Panay kanta ka! Dapat tinay Tunggal ko! na ko nangawag sa'yo, mama! Sige! Ay! Wala na ka na ulang Magsigil na kapagpataka! Hindi noon man! Kinsa lagi nakingon! Noon man! Sus! Dapat tinay ko! Dala na mo kami! Sobra na ka, mama! Dapat ko! Nagsali ka kakaibahin ka! Sabot na naman ka dali ah! Naya! Mulayas kin ko! Lakaw! Biyahe mi sa imong mga anak! Uy, hadlokon! Ato sa imong kabit! Dala na mo mga sirina! Basi ko na magtatanong ko na abot na ka! Dapat ko! Dapat tinay Tunggal na ko nangawag sa'yo, mama! Sige! Ay! Magsigil na kapagpataka! Kinsa lagi nakingon! Sus! Ayaw na ka na! Kaya naman mga alam, mama! Dala na mo kami! Sobra na